Nunod sa naglagiting nga kainit sa panahon ni Ulbo usab ang sunog sa Barangay Bakayan. Naog daw ang 5 kagagmayng istruktura nga gihimong patigayon. Gikataho nga nagsugod ang kayo gikan sa usa ka karinderya dayon ni kailap sa silingang mga stalls. Alas 3 sa hapon niadtong Sabado Santo ni Ulbo ang sunog ug wa ray usa ka oras na kontrol kini. Nahurot pagkaugdaw ang ukay-ukayan, karinderya, liyempohan ug duha ka paabangang kwarto. Wala usab maglisod ang mga bombero pagkumbati sa kayo kay daplin ra sa dala ng lugar. Nagkamugna usab og pagkabara sa dagan sa trapiko ang insidente. Ikaduhang higayon na kini nga nasunugan among dapit. Ang mga istruktura ginama sa light materials. Gibanabana sa kabomberohan nga 5,000 pesos ang danyo sa sunog. Sa pagkikinabi kang FO3 Fernando Iban, investigador sa Talamban Fire Substation nga posibleng sa wiring sa kuryente ang hinungdan. Kaya ginay mo up nga testigo nga gisunog atong imbestigahon. Gisad siguro. Diba? Bitaw. Posible kayo. Oh, mo gani. Oh, inana ba? Kuan lang yun na sa So wire. ator yung ikuan dia nga ang sa wiring na kita.